Iya, gerah mana? Editor mana? Alah, dara oh. Mani among mga bugoy oh. Na oh. Kinsa na mo kay di maklaro kay among suga kay lamparilya ron. Dara. Kada si Vanessa. Kana si Bintoy. Bintoy Maoy. Hey, what's up guys? Maayong gabi guys. Dahigda sa bigamay guys. Kaya naluto na mga kanon guys. Wala. Ano bag na kamunggay akong hipon? Kaya bagtos dari ako. Sa kanya duwag manok na inasal. Sana. Tingog ka, patingog ka. Patingog ka ba? Ang manok, patingog ka. Patingog ka ba? Dong. Patingog ka na doon, patingog ka. Patingog ka, sige. Patingog ka. Patingog ka ba? Patingog ka, sige. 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 Patingog ka siya, sige. Mori among lingaw ron, ugma, otay trabaho de, relax, sinagmay, mga hoy. Mga hoy, tagprasugnod, lugaw sa mga bata. Diba guys? Ayaw bunali si Inday. Maldituha sa sining kuya, oy. Oh, kinsa pati ganahan niya mag naipaubra diha guys. Itong ubrahon. Ha? Unya na lagi ang atsa inig mabugha ng kahoy. Ako kitong nga kahoy, imo na itong bakon ba na imo na itong gabsong ka ha. Pwede ra, gabsan ako rin, dalon rin. Ari ang buak ka. Ikaw. Kapoy sig atong buak ko eh. Katul. Lugay tayo sa ubos. So anara na kasayon guys. Mga huy tawag mga adlaw guys. Mo na tuang schedule. So ano ko dapyo kay mga hoy kumalo na ako mang bughaon. Muugar man siya gud. So mo na mong vlog guys oh. Oh. Yung vlog guys, oh. Family vlog ni guys, oh. Oh. So thank you sa mga nag-subscribe guys. Pagkano na to si Inday ugma pa. Agay day. Ayaw day. Para ka maka-video kag Inday. Gigabot ang buhok. Unang sungil ni Inday. Unang kaon ni Inday. So may sungil lang ng Inday. Unang kain. Tapos among kambos isildo. Ang puto men tag na isildo ugma. Apa man? Pwede naman ka mga yon ang gawes nukos ko dapyo. Sampo na maligay siya nukos. Na bata. Napay bata badungo no. Pwede isda. Na. Kanang gawa imo nang Oh, musaka gyud dis katre, musaka good. Isungil mo ba gamay ang gut. Pinumpalit man kaniya. So dili na tama na mo ang vlog guys. Oh, bye-bye. Ikaw, pat mo kagtunga. Bye-bye dito ka. Ipakita ang babay. Nalimot ko ni Randy na. Ipakita ba? Ipakita. Bye-bye. Ay ako na lang ko anong si Randy eh. Bye-bye. Ugma ka to lagi.